Hi, bebe. Ga-practice ang amon bata ka massage. Ikaping na si lolo na. Sige dan. Okay. Sige dan. Wala to imo nga kap. The first thing you are going to do is apply oil massage sa likod. Enough, bibe. Tapos, pagyan mo, anay ka. Easy do lang siya kay may natawag da. May bomba-bomba para ihigupon ka. Kakap. Yeah. Imo nga panit. It relieves muscle tension, ga-help headache and kung nagaubo kita. Tapos hindi pwede magpa-massage ang nagabusong may menstruation kag mga babies. Hindi pwede sa cupping. Okay. It relieves stress. Okay. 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 Baby, tapusa doon. Butang higupi liwat. Higupi liwat. Tama dan? Oo. Tapos? Kinailangan tsaktuhan lang kidya pagsaka na hay. Karon kung grabe ang pagsaka na, grabe man ang effect na. Matama siya kaitom, kag may tendency nga maglagob ang imo likod. Ngayon tsakto lang. Go, bibi. Dugangi. Diba? Nabudlay yan, ganyan mo nga bata. Tama dan? Okay. Sige pa. Ya pa? Dugangi. Hinay lang, ano daman? Ya. Dia. Ay pa. Okay. Practice lang. Sige pa, tugangi. Okay, enough. Yan pa. Kag namin isa kung before mo study, i-rub mo anay ang panawon mo anay ang cup sa likod. Tama dan? Okay. Di ba? Ang good press ka chow. Okay. Ya mama. Yo. Oo, sige na. Partner sanda. Okay. Kagya stay sa likod naton, lang, 10 to 15 minutes. Kay kung makakasobrahan, gaitom gid ya agi na nga daw lagob nga. Sige ka. Tama dan? Okay. Your space yung ball mo. Okay. Your time. Amo to gani 10 to 15 minutes. Your Tupid ang space dugangi yung doon. ball mo. Ha? Space yung ball mo. Dugangi doon. Okay. Ya. Nay pamutang-mutanan. Left and right. Tapos sa mga mamuscle nga parte, dyan yung ibutang. Hindi na magsaka, be. Kasabad, Nalabot mo mga bula. Dugangi. Tama dan?